Liberty Escobia dia nagimuhang gi puno nga 50 kilos kay gikuwangan na siya sa 25 kilos. Diyan gipunan og 50 kilos diyan diyan naghanglas nga luto. Morning, nak. So arang bisihan na mo guys kay nadaghan ka sa paluto nga kuan. Pisa. Daghan kay nagpaluto diyang pisa ba. So manihang last nga kuan gibuhat na marang sa jukadyo ko na mata. Kay nay mga order siya. Ja kanang uban ato sa eskwelahan man ay balik ja. Ja napud zip project lagi pud nga kuan ga video dari nga mamubos tanom kay para kuan lang po guys dihang Facebook page guys nga kuan Cristel Ann official page. Palihog lang po kog like og share sa dihang page. Guys dali jud mi kay kanang alangani na kadus oras. Ja naraw din sa garden na. Dari rami nag himo. So guys ato na siyang ikat. So mura na siya tinuod nga pisa. So matilawan ninyo guys, lami jud ni siya. Wala lang ni siya pineapple. Yan na yung mga pa-order guys ug kuha na muna na siyang butangan og pineapple. So dagkauna na mo si Dani. Kay kani pang estudyante ra man ni sa eskwelahan ra man ni Cristel. So lami siya guys kanang try ni jog luto ni ngani lami siya. Di na mo madto sa pisahan ng tanawa guys. Oh so yummy. So, nga na. Hi, nak. Uy, Hi, guys, saka. Hi, guys. Muna magdi ako. Nasumot mo kong gawin ang gawa. Uy, kuha kag usa, ha? Bayron lagi na. Ano ba yung uy, ano ko? Mamping, ha. Kuha mo kudog si Dante, guys, kay galain nag-hinaw ni Dante. Bye, nak. Love you. Amping nak, mong bagoy mahog. Pa doon ako dari guys kay gahong mangga nga gimarkot na. Kuha na si Janing ugat na. So dari na sa itanom kay minarkot man di man siya duka mudak. Ito ko gustuhan na rin magtanom. Unsa guys, dali po tugsok sa mangga sa paghaman nga recross kasada jadis Dante ka una-una. Pero ganiha, wa man sa mo uban ni Cristel kay among gitawag wa sa maminaw, bawagi. Mingaw signo siyang bilita kay si bilita wan muli sa rihas-rihas. Nakatanawa guys, gapos-apos apa ni siya. Pero anin siyang kabuutan ni Irua, bisag asa lagi ko mo uban lagi ni siya. Diya mato di ko lungsod guys kay ni sint na pud si Ma'am Bitani kay papunan niya og 50 kilos ag bugas. So diyan na guys ag 50 kilos nga i-share nga blessing ni Ma'am Bitani. So ija jeng gipapunan kay aron lagi kuno di may mahudtan og bugas anja. Mama niya ang palito ng nabugas princess kay lami man ni si Janja. Gahapon ang utana ko 2,160 kaya karon 2,200 na pero sagdilaman salamat kadto Ma'am Bitani kay jarang po ning gi-share namo ara sa kabuutan. Ma'am Liberty Escobia dia nagimuhang gi puno nga 50 kilos kay gikuwangan na siya sa 25 kilos. Diyan gipunan og 50 kilos. Diyan grabe jud ni si Ma'am Bitani oy kanang mang sideline na sa dito sa Germany para lang ipang tabang ni ja.
So dira pud ako ijang itabangan guys, daghan kadto kanang ijang trabaho lay kuno dadto kanang mga sideline si Jan. Kana ijang kita sa sideline ijang nang ipang-share sa mga nanghinahanglan. So tagsara di tawo nga ingana bitaw guys nga muna ni jag panarbaho dadto kanang kuskus kuno sa mga CR nga nanja kanang agjang kita. Kanang mo biyahe pa siya og kanang sa kauras madto sa jahang sidelinean kay madula man kuno makatabang si Jana. Dira pud ako agi jang itabangan guys, ang daghanan na pud si Lula Winding kanang vlogger sa Davao, isa pud nang itabangan ja. Dira pud si Lula Winding. Ako dako na kadto sa natabang na kay kana lamandaan among patay sa among CR. Kana lamandaan kanang pa dental ni Nicole rang dako naman nagaston ja. Kanang pagbayad pa jud niya sa gawon, grabe jud kuan kanang ijara gid ko pang gishare gijahang kuan kay di po sa kanang kuan day may uban bitaw nga kanang gusto jud kanang madato jud kadto ba kanang di mo gawas og kwarta kay gusto jud sila nga madato si Jay nga na, pero si bitan ni grabe na si Jay kanang mag-sideline pa na siya para itabang sa mga payanamo nga kanang higwaos lagi nga na ja. Grasyahan pa ka sa daghang grasya, Ma'am Bitani kay rama jud nimong kamaadjong taon ja. Karon guys, mo jud pagpagabot nahon ja na day explain si Nicole. So ato tas gawas kay na explain si Nicole kay nalagay ning comment karon pa jud sa amuhang YouTube. So darita sa gawas guys kay nas Nicole dari. Ja, karon guys kanang mapadji pagabot nahon sa gikan lagi ni palit og bugas ja. Salamat kay kadto ni Ma'am Bitani ja sa Germany. Salamat kadto sa imuhang another blessing na pud nga imong gi-share namo. Ja karon guys, mabuti pag timing pa jud pagabot dari guys nga hakot ko dato sa bugas dato sa kasada. Sa nay gisugo ko dari nga mga kanang uban ni Papa nga utility. Kuan kanang nay nabasa di Nicole sa comment. Ja si Nicole ba tigbasa sa mga comment guys ja. Ako may admin sa kanang YouTube niya. Kay bawo na jud mo guys kakatong mga viewers nga ning personal na jud nga rin namo. Salamat kadto ni Ma'am Ingrid, Ma'am Aloha Ansan Blanton nga nasa sa Mampas, Hawaii, si Mampas nga nasa Switzerland. So daghan kadto kog mga viewers guys nga nakaibaw na sa muhang pamilya dari, na sinati na ni Papa Idi na murag pamilya na jud na mo ang turing nila kanang si Ma'am Ingrid. Salamat kadto silang pagari ja. Kana si Ma'am Ingrid guys kanang di jud na yung basta-basta bitaw nga kuan kay nagunay mga anak nga mga professional, mga doktor. So wa mi makuan guys, bahala ngani amuhang pamilya, ngani among bay guba-guba. Ato guys nga nakangarin na dito silang tanan ng mga viewers na di pa sila guys napay mga taga Dumaguete mga viewers na nakangarin na sila dari. Daghan na kadto mga viewers nga nakangari sa amuhang gipuy-an ja. Karon guys kay di man jud ako ra tigbasa dinhi hang comment, mga mo comment kay si Nicole man tigbasa kay naman di admin sa hang YouTube ni ja manang si Jay unang makabasa kay ako busy magkadto ko manang si Jay na mo explain na mama na ining comment manang i-explain ni ja karon ninyo guys kanang ning comment karon. So karon pa din sa ning comment. So i-explain na Kana kay naman ni comment dire yang username kay Duren nya J Paek. Amot kisa ni siya pero ang iyang ngalan sa YouTube kay Bugus Vlogger. So ingon siya kay ang ako'y kasultino diba dako ra sweldo imong bana kay boatman na sa Whale Shark. Magbuwan na gud na sila 20k sa una. Ayaw lang ikalain. Ha, nagstorya na ko tinuod kay lisod kayo. Mo judge ta sa isa ka taon. Nga napod kay point nga lisod jud mo judge. Kabalog yun ko kabayan aning Whale Shark kay trabaho ko diha as tour guide. Ang boatman mao'y pinakadako sweldo diha. So ako ra i-clarify niyang comment. Gisa man ni siya nga si Papa dili na siya boatman, for your information dili na siya boatman, utility na siya. So sa una 2012 naman no trabaho ra na sa barangay 2012 ginga na siya sa mga among parente diri nga pa-applyon og Whale Shark kay lagi na amis sa Manila ato mga panahon na niuli siya. Kung uli niya dire wala siya ka-apply kay manako no di ba, di na manawat. So nibalik si Papa sa Manila. Di tiwas siya yung trabaho dito sa kumpanya. Nya 2016 niari nami sa Cebu. Transfer me sa akong igsuon si Pama nabilin pa sa trabaho niya. Pagka 2016 wala pa gyud siya trabaho dire. Nya ako gaskwela ko diha ni transfer. Nya katong mga panahon na si Papa nag sideline jud sa panilhig sa barangay. Manilhig sa kalsada ba? Para ra gyud na ay sustento gikan gud Manila ang kinabuhi sa Manila lisod baya kayo.
Pag-abot sa probinsya, walang-wala gud mi. So, rakit siya panilhig, barag abog. Nya, di ra yung kada adlaw po dyan silhig. Oh, Sa kasimana, uman ana, sa pila ka bulan niya katrabaho sa panilhig. Ni-approach tong akong ante, yung igagaw. Nga, pasudlon lagi sa puspa, sa wheelchair. Pero, dili as a boatman gyud. Ang digbugsay, dili na mga trabaho. As a utility ra ka ng tig-assist sa guest, tig-hatlaw galip jacket, tig-assist sa guest mo sakay sa sakayan, tig-alalay nga, dili maunsa ang guest, kana ba, tig-atiban sa guest, tig-dawat og kanang life jacket, tig-plastar, ano ba? Muna trabaho sa utility. kaya nakauban Which mo is, rin separate yun na siya sa trabaho sa boatman. Ang boatman kay kuha hatod drama sa guest. Mura may trabaho nila. Nya, So, sa salary, explain po. Kabayan sa salary po ana, ang utility, Start to 50. oh, 250 pa na siya sa una kay katong wala pa ta nahigo og pandemic. 250 ra jud. Ang utility 250 ra na nya. Nagka-increase 300. 300. Hantod karon 500. Karon nga na-increase na pinaka taas 500 na gid na a day. Pero di jud kada adlaw. Oh, sa mo ta pagbalik sa human sa pandemic kay swerte na lang nang naa kay duha ka duty sa usa ka semana si Papa. Na. So utility na siya ha, di na siya ingong boatman. Ang boatman musildo na siya og gamay ra ng 20. Kung patok jud kayang gistron, gamay ra ng 20. Turang ingnon gamay ang 20 sa semana. Sa una siniman naman na siya sildo. Kamay na jud ng 20 sa una. Pag abot sa pandemic, nalaylo naman kaayo. Hinay pag balik ang wheelchair. So gamay-gamay pa pud lang sweldo. Pero karon nga nabalik-balik na pud kadako ang sweldo. So ako ara is Istorya nganong nakaingon man kag boatman si Papa. So ang kana nga point is wa kanin tanaw. Karon dili for ano sa recent vlog ra man ka nag-comment. So wala jud ka nakasubaybay sukad-sukad. Almost mo 3 years na gid si Mama sa vlog. Kabalo jud ng mga silent viewer, mga avid followers ni Mama nga usay trabaho ni Papa, Usay mo usay trabaho ni Mama, usay nahuman ako, usay giskwelahan sa kumanghod, naami iro, kailas imong iro. Gisay uyab ni Dante. Bilita. Kanang nakasubaybay jud sila sa pag daily vlogs nga ano ba, panuntion mga kinabuhi na mo dire nga. Kay bawo ka nga ni adto kog Manila. Oh. Kabalo ka o sige buhat ni Mama sa buhol pagmiagi. Kung moingon ka mag-exam ta. Kay bawo kay Mama nga nagluto og kawa-kawa dito Oh. sa Maribuhok. Kanang ako ara is ako gi-clarify ang imong comment sa vlog para malinawan jud ka ba. Klaro jud sa imong nahuna kay akong ma-sense nga taga diri ra jud ka. Kay ingon ka nga former Tour guide. tour guide ka sa una sa wheelchair. Ako wheelchair nagtrabaho pud ko sa wheelchair ka ng Sideline. 2018 ana 2019 mga 2020 hantod katong katotong igo nga pag-abot na mo dire is galisod ang pamilya namo ba niya gatukod pa pud mig balay nga payag-payag. So akong gibuhat nag-tutor ko og akong igagaw so musildo ko sa kasimana o sa kalibo. Mo duty ko weekend hangtod sa pag-summer patag adlaw sa briefing us kalibo po daw semana. So mo to kung gisustento nga makasulod ko sa college, mo ko pang boarding house, pang enroll tanan hangtod sa makainahinig maka panrabaho si Papa ug si Mama. So mo to ang stages sa among kinabuhi pag abot dire. Di jud ingon nimo nga abot man si Papa 20,000 ang sweldo kada bulan ana. Bitaw guys no, di makakita ka sa mong vlog guys, siguro ay ikaw na may mga viewers nga ni kadari, sus di ubot man pala may among bayad di ingani. O ako ra pasultion kung sweldo man bagay si Papa 20,000. Ano ba magmaniti mig vlog diri nga ihatag na lang namo ning laing vlogger ni sa uban nga deserving gyud. Diba? So ako mo share sinda ninyo guys sa katong mga tao nga dapat tagaan mo share ko bisag ingani rami guys kay bawnas Nicole. Kasabaan pa kong Nicole guys kay bisag lisod ka dumi mo share gihapon ko kay bawnas Nicole. Pero Ako wala ara na public na amuhang pag-share sa mga sakto tao. naman po din ang pag-approach nga lagi lisod ko nung mag-judge sa usa ka tawo. Oh, lisod Pero mo dyan. una-unaan jud kung vlogger niya imong asawa butman. Di ba lain kaayo kay manong mag-vlog pa man ka. Nami sweldo imong asawa.
Masustentuhan raman ang sinima nagbulan, di ba? So guys, ahang i-explain po nimo katuning comment di sa kayo. Ang bana pa jud butman siguro usan ako ka negosyante karon. Tinadra. Dili na unta mi inaya mong balay kay na may tarong-tarong makongkrete na mong balay amo amakan gadabok pag ikin. Diyan ang giplano guys na naman Ano sa papa ide ali sa dili pa. experience sa padali pa. Kanang og butman pa jud ang bana. Ay sa ma. Nas papa. Lantawa ang uniform ni papa. Kung butman ba si papa? Isa pa. Basig wa ka kailas. Ano man? Butman kuno ka pa. Singon. Nay ni comment ang sama. Guys, ang butman is blue. O El Diponso green utility. So mga luoy kay ni sila guys sa pagkatinuod. Luoy kay ni sila. Hago na sila Hago trabaho. kay ilang trabaho. Maghilak pa ko guys Pero pero sila mo to. Basta hari akong adili Oo. Utility. So kita na dyan mo guys. Nabaliman kay baliman na itong cellphone. Sige ra. Oh. Sige na pa pagbanlaw na dito. Diyan to guys, pero mga himasmasan tong mga ning comment diha nga. Ay kato, okay naman to siya kay ganara siya siguro i-clarify baron. Amor pang explain. Salamat ka din yung tanan guys. Anya ako ra dyan gi-explain ba kay ako rang klaruhon ba kay dili pud siguro siya basta niya dili niya mabasahan to akong reply ba. Ako rang iklaro kay murag lain gis paminaw ba nga bason makita mo na mo pares ni mama ganiha. Di pa ito sa kasako. Baso naman na yung mga laing tao diha nga ingon nga magkurtaan din sila nga mag-vlog pa man. Kaya nga ni palit ko sa sakong Sa bugas. kasako gutong palit nga bugas. So katong naman po guys nga mga way cellphone dari, mga wa mo tan-aw sa ang vlog. Ya matinga sila kay nganong ni palit ko diya siniyang adlaw ni palit ko 25 kilos ya karon ni palit na po 50 kilos. Kanang questionable kaayo ba pero okay ra kay ako wala man pud mi gakontra ana o wala ra pud mi supak anang comment. Kung sa inyong ganahay ko ba comment ra niya kung kanahan na mo i-explain para maklaro pud ninyo mga bagong mulantaw o kanang mga napadyoy mga gipanghunang-hunang nga unsa sa among pamilya okay ra man pud pero at least wala mi gi ano nga tawo ba kay Ginoo ra may kanang mag ano sa ato ang mga buhat. Kay bisan pag unsa na tog hinlo-hinlo sa atong atubangan sa kapira guys, ja deep inside day natay namutbuta. Ja ako guys di jud ko makapamutbot kay nakoy professional nga anak. Diyos ko, graduate og criminology, badlangan ko dani ni guys ug na ako'y mga bad words. Uy mama. Bad na ma, di na pwede ni siyempre kung ikaw unay imong mama kay vlogger niya. Ikaw anak ikaw imong makabasag mga sakit nga comment. May ngunta nga, don't mind the basher, pero siyempre di po ka siguro ganahay mong ginikaing ng ingana. Samutag ka mo, usa ka pamilyahan, kabalog yun mo usig agian. Saksi ako ban ka view ang valid ka ng avid viewers yun diha nga. Saksi katong mga ningari, saksi Oh, sila. saksi ya. Nga kanang sakit bitaw po guys, makahilak ka sa among mga kaagi ug makakuan mo. Di, mo hilak ra jud ko kanang sakit ang among mga kaagi pero Naghilak. kuan ra ko kanang be strong nga mother. Strong ka nga pagkainahan. So, mga nang akong anak nakahuman og eskwela. Itungod sa Kay kung mga botman to si papa, baso di po ko sa nung sumuskwila, baso ato ko pinakadato ng eskwelahan. ito guys, kanang nag-explain ra jud ni ko. Wala ko'y problema itong i-comment. Ako ra, baso niya, nakaingon siya nga affected kaayo. Di ba may affected? Kung affected may, ay, dagan, lami utang mong gipangkaon matag-adlaw siya. Restaurant siguro may gikaon. Sige, kikwartaan di ay may. 20,000 kuning bulan. Ito, sus, kadako ra ng 20,000 ang Dako lang 20,000 ay baso niya kung butman pa may, butman si papa di. Mama mag-vlog pod. Di Siguro, amo, i-share na po kung sa among mga- kwarta nga masubra mo na i-share sa lain. Kidaghan dyan ka mga dapat tabangan guys. Kay kung butman, nga pa man mo mag-vlog, nga pa man sa photo ng video-video. Kay sahay, wala na ika-content ba? Wala na yung mahimo ano kay matag-adlaw gud na dili vlog kung say panginabuhi matag-adlaw say buhat matag-adlaw ano ba? Oh, maluwi na ganyan hindi ko na guys. Kaya naarak Kaya kung ako na ano ko'y trabaho, naka-apply ako sa tanang mangutana diha nga nung wala pa ko nang apply kay akong height kay 4'9 ra ay 4'11 155.1 151.1 o niya ang required sa PNP is 5 flat sa baye. So inay possibility nga masakit ko sa height. So kung gibuhat karon
Ga-process ako sa height waiver. So, ang height waiver, dili man na siya madali-dali. Kay 3 months man na siya i-process. Plus, lisod na siya if hindi mo belong sa indigenous people. Karang mga indigenous people is para dyan nila ng balaura. Kanang wala ka kapasar sa height. Di process ra kaana niya. Tagara ka rin ang chance musunod. Muna nga, dili lang sa tawag kay ako na pressure pud ko kay Ganahan sa mo trabaho Para na. na dyan kong trabaho kay para undang na vlog si mama ba kay kapoy na ba yung mga tao nga daghang sulti ingana Gusto na mo mga private na ang taga mo Ganahan. pamilya. murag gara mapoy og malinawon ba kay kapoy kay katag-adlaw naray gipalit bugas kay gay sponsoran ingnan na daghang kwarta murag sakit kay paminawon ba nga taka ng sulti oy Pero guys, kanang sakto po to dyan nga di po siya mo judge. So karon na-explain naman namo. Nakita naman yung hangbanang mapay pag-abot sa gikan ng duty. unaot nga kung kisa man tong Mga bago pa dyan sa YouTube. at least kabalo na mo sa trabaho Sa mo balay basta nga mo house tour pod Mari mo sa mong balay dahil may mga buwak. Kung gusto po mo pa nito buwak, kani sa balay bye. Ari mas balay para may problema balang lungag na tagsaging pa na yung Kamuti bilamos. nara may dagat malingaw ra Basta happy lang atong pamilya nga way pasakitang tao, way pasakitang istorya nga na ba. Ako ganahan dati ko peaceful nga pamilya mo nang balag dili dato basta ang peaceful lang atuhang dato pamilya. ang paghigugmay sa pamilya ba So mga to guys, usaway mo ng kwarta di ba kung si Jan ako na yung mag-vlog guys oh. ano na yung mag-vlog ba kay It's mine lang mag-ano to ta guys. mag-motivational Charles Bitaw guys, kung nagtaas na din yung video, mara to pila gi-explain ka lang namo. minutes na ni na 100 minutes na ni Kana madyo pa yung mga untag chocolate chip ahoy, chip ahoy. kanang nila ni comment ha na ang gitubag na. So mara to guys, salamat. God bless God bless and thank you. ampo o ampi Kasulong na to mama no. mag-vlog mood ko ay Ito guys, mara to guys amuhang video ron lawa. Salamat day ko ni Ma'am Bitani. Salamat ni Ma'am Bitani. Ma'am Bethany mat na daghang salamat sa grasya kanunay Kanang way duha-duha nga mutabang namo. Salamat junjung tanan. Tanan mga komentor, salamat ka junjung tanan. mga abid fan Mga abid fan, salamat ka junjung tanan karang tanan abid fan abid followers. Passion. Di, salamat ka sa mga buzzer kay alam mo ang mga buzzer guys makatabang ko na nato mo nang ato pud na sa Kay pasalamatan. mo na mo push ni mo nga galingan mo pa Dito, taraw mo yung mga daghang mga vloggers so nga daghang mga buzzer di sikat sila guys. So ay pang bash kay mas madato ang vloggers kung daghang bitaw bash. ja. Kuan guys kanang atong iampo ron nga ang YouTube mag 10K na kay shout ko ni Ma'am Cheryl para. Ma'am Cheryl para daghang salamat ja. Sis Ansan Blanton daghang salamat. Si Ma'am Ingrid daghang salamat. Katuwa na kami sa Ma'am Glory Hamil, Ma'am Primitiva Sarong salamat. Katuwa na Ma'am Og kato ano di ay dugay na Ma'am Ingrid man siguro to basta mo to naka-remember ko dadton ko sa og si Ma'am Bibi Marquez kay dugay na jud ko wa contact ni kay ambot na abay problema sa account niya or ano sa ba Ma'am Bibi Marquez, Ma'am Ate Bib, salamat kazo sa tanan kay moro may nag sponsor ni Zao. review hangtod sa board hangtod sa nakapasar hangtod Hangtod sa sa- nag-celebrate kog board passer siya gasto para na Salamat kazo Ma'am Marquez. Sa imuhang kazo ja. Asa man karon amping ja. Ug kanang na basta niya matingala ka wala ko ni chat na kay Di di na mo jud ko chat pati di na ako, mo di chat na ni mo ko ka-chat. murabot na block ba na or unsa na kuan bagi imuhang cellphone Oh. na pindot ba nimo kay ni lagi siya nga di sa kabisado lagi bud sa pero na kay contact gyapon sa imong anak dito ra ko mo keep in touch Salamat. Thank you for watching guys. Love you all. See you in my next video. Gwapo, gwapa mi guys.